Kawa, hindi man sakit ini. Oh, hindi mo mo? Hindi ko, nindot sa dinitising. 67-year-old. I'm not giving up. Retired nurse. Yan! Hello mga dudong, mga inday! Welcome to my channel! Ang Dude Store ta! Karon sabay ta! Lagawon ta ang Chocolate Hills! Tara! Sabay ta! Dinhilang sa Dude Store ta! Tara! Chocolate. I love Chocolate Hills. So we're going to Chocolate Hills. Papritahan. Chocolate Hills nindot kayo tan-awon mura bag gisulod sa bagol, kita ko sa bagol o gipakulod o gipangporma tanan. Amazing ang Bohol Chocolate Hills. Tawag na Chocolate Hills pero karon Green Hills pa siya, wa man na chocolate. Wow. Ato yahay may chocolate to ya ha. Pwede yan namin gani ah. Wow! I love Chocolate Hills. Ready? Kawa. A few moments later. Let's go, let's go. Go up, go up. Go up. Ito mga tao to, mga Na-amaze ko sa akong first casting nga 67 years old pero go up ko. Wow. Ayan. Wala ka namin ang kon o kahoy ho. Pa hindi man sakit init. Oh, hindi mo mo? Sobrang nakuha naman siya. Hindi ko, nindot ko dinitising ko. Sirkao? Oo. Ida. Yan na. Ay, kami sa taas na lang. Ano lang, magpanahon ka. Oo. Afternoon. Hello. Sa kata sa Chocolate Hills. Wow, lumalaban niya malamba. Ay, bata pa gali. Only 67 lang naman. ng baby pupot. And mag-rest muna. Medyo taas-taas pag yun ang baktason. Pila ka steps na nga daan ni. Kami nga mga normal gani medyo relax, relax. Sila pa nga medyo maedad-edad na. I don't easily give up. Saludo dito sa akong first cousin na 67 years old. She will never give up ko no. Kaya. Okay, tuloy ang laban para maabot na to dito sa taas. Makita na to ang view yun. Watch your step. Ang uban sa kilid nagapadapin na sandig na lang diha sa gunitanan. Go! Second stop. Station 3. Ang paghapo-hapo ni. Okay, just relax, breathe. Anak lang, kaya pag saghangak. Kayang-kaya lang, hinay-hinay lang. Same sa ato ang life. Kung naatay mga hardship, sige lang, laban lang, di lang ta mag-surrender. Kay masulbad lang din ang tanan. So kahasaka na kita di sa taas, sa babaw. Nag-una na ako, biling pa sila kay nag-rest pa. Para makita nato niya ang view nga naas sa taas. Ayan, kung makita ninyo na ata sa ibabaw ang mga Chocolate Hills. Atong makitaan. Wow, kanindot. Amazing. Kung giunsa sa Ginoo paghimo kining Chocolate Hills,
nga swerte gayud nga diri nahitabo sa Bohol. Yan ay kayaman ang ato ang Bohol. Wow, amazing. Dili lang kay isa, duha, tulo or upat ka mga hills ang imong makitaan diri sa taas nga buntod ug perti kalindot ang hangin, bugnaw-bugnaw. Makarelax kaayo ang ato ang lugar. Pagka-presko sa hangin, lami inhale, exhale. Relaxing, tapos nindot ang ato ang view nga ginatan-aw pas daghang mga katawhan nagapusing diri pusing didto. Lami kaayo ang atong suruyan. And kung mababa ka na po dito sa baba, makita ninyo, mas nindot diha siya picturean, oh. Wow, mas duol sa mga buntod kung dira ka sa baba. Wow, sa wakas ning Narcy survived. Saka ang 67-year-old. Very strong. 67-year-old. I'm not giving up. Retired nurse from the US. Ay, sorry gali. I like her motto, never breathe. Breathe. Inhale, exhale. Oh, ikaw mahulog. After a hardship going upstairs, karon nag-enjoy sa view on top of the mountain. Okay, you're on top. On top of Chocolate Hills. Ayan, tanawan ninyo ang view. Nata sa pinakataas na nga sorry. Yehey! Success! Ato ha, manami ang picture tata. Danay! Ay, oh. Tapos, timing man nga sunset. Ayun, nami ang beauty. Yan, kunin mo nga, oh. Yan. Pretty annoying. Pretty annoying. Pretty annoying. Alagi anong nato, Joey. Very annoying ka kuno. Hindi siya para tanang kulo. Nga. You're annoying. You're annoying. Si Anoy. I'm not si Anoy. Mapicture. Kagisamukan ang mga ang foreigner sa amo ati manaog na lang kita. Picture ta dito tong sa baba dito. So another challenge na naman para sa amon 67-year-old kay na-annoyed ang foreigner. Anong magana mo? Tara babata. Sunod na po. Wow, timing kanindot an awon ang sunset nga mo ipagsaka na mo og pagnaog gikan diri sa taas nga buntod para makita ang mga Chocolate Hills. Pero ang pagkito hindi no? Nagawin siya ba? Ay, naman. Kasadoon ka sa baba, makinig-tingin. Nicole, what if na-slide na rin? Slide ka. Slide ko eh. Ano po yung ako niya? Video? Hi, hey. Okay. Oh. The picture, yeah, picture. Wow.
Siya pala. Wala kayong nakikita sa kasuportahan niyo ako. Picture that, picture. Catch me if I fall. Catch me. See? Your dream. Yeah, survive. 67-year-old superwoman. Only 45 years old. Only Oh, 45. It looks like, she looks like 45. I did it! Oh, thank you, Lord. Thank you. Ako na, no? Diba picture kita didig? Selfie dito eh. Picture. Dagan kayong salamat Lord. Nahuman naging kami og saka diri sa Tanaw diri sa Chocolate Hills, Bohol. Thank you for watching. Hantod sa sunod na to nga video sa Baytag din nilang sa Dude Store. Sa pagkakaroon, bye-bye and God bless everyone.